kaabot mo. Kaabot mo ha. Yambak in taon siya kay nagnaibasol. Ay, sayang to da. Purple. Okay ra may magsaba dani. Ano na kisa maya? Kisa Wa man sila batang gamay. Wa sila batang gamay. Sa kay duha lang. Tapa oh. Takato. Udi kaabot uy. Hala, thank you. Di apa ma'am oh kanang nasa ubos oh. Hala, sorry Zud, sorry. Kana nasa ubos. Kan sa ubos oh. Sakto na rin kaya buwata. Unya ra ko Kana kauwaw. oh, gwapa man na. Unya ra ko kauwaw oh. Buwa pa niyo Unya ra ko kauwaw mabusog na. So din umahin nga rin kadari guys. Mamahaw sa ta. Yo, di na. Ay mapay pagpamahon ni mo. Bawas po. Nakabawas pod. Kayong wato ko ato sa ila kay. Mga sa ta. Chol, mi ano na. Picture day, picture sa. Picture day kasi. Sige, paikag sa mga mali. Sa mga kuan, Ako kay udan. Dami yang buwak guys. Uy basol ani ay. Na ang ito yo. Kura. Kana puti. Pwede na ipipigil ba? Dado na to? Bantay ba? Dado na to ni? Usa lang. Di uy. Kato Oo, ako. wala ng puti. Kato Unya, ako. unya sa man na. Og suso pa na. Katasan na mo, katasan na. Ah, kumanday na. Gasuso pa man. Pila na ka, Mans? Oh, sila ka man sa. Isa na, laki ba siya? Lamig doon. Ag imo ato black to? Puti, oh, lamig ang brown. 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 Ano sa kanila? Ay, lagi nga na ako istorya. Kay, kay. Selain paminahon. Sige na rin. Ano sa man? Picture sa. Ano? Kamay sa katago. Ay, bantay. Asa yung ganan gani? Gani? Kana og katong brown. Sa tayo, sa tayo. Oh, light brown. Sige, tabi na. Iwan na nang ihatag. Brown. Brownie.